Ni angko na si Darin Sumosot nga siya ay nagpatay ni Charina Relativo. Niya to gaberne sa buntag base sa extrajudicial confession ni Darin nga iya untag ka lugoson ang biktima. Iya unta tong lugoson ang biktima apan misukol man hinungdan nga iya kinig na hinaykan og namatay mga kabombo. Matud pa ni Darin nga buot ra unta niya panamastamasan ang biktima nga si Charina tungod kay naibog siya niini. Apan milugnot man hinungdan nga iyang gituok aron dili makasagit ang biktima. Nakahinumdom na noon ko sa kaso ni Simeon Gabotero nga diin si Simeon dunay extrajudicial confession nga iyang giangkon nga siya maoy nagpatay ni Ria May Tokmo. Apan sa dihang arraignment na sa iyang kaso ni plead not guilty naman noon si Simeon Gabotero. Iyon ana jud na basta ang kaso masudlan na og abogado. Basta na gani abogado nga magapilapil sa kaso, malubog yun na imbes tinaw na unta kayo. Manghinaot lang ko nga kining pag-angkon ni Darin nga siya ay nagpatay ni Charina, muangkon po unta siya sa korte, iniga-arraignment na sa iyang kaso. Basin og masulsulan siya sa iyang abogado, og di na unya siya paangkonon. Musampo talang og musamot kalangay ang pagtuyok sa ligid sa hustisya kung panalitan inig arraignment dili na ang konon ni Darin nga siya ay nagpatay ni Charina mga kabombo. Musamot gid kalangay ang pagtuyok sa ligid sa hustisya ug magayna ug mausab ang iyahag tubag mga kabombo. At tubangan sa media, tubangan sa mga pulis iyang giangkon. Inig arraignment na mo plead not guilty. Di na mo angkon. Di ni first time magasugat ta og ani nga kaso nga inig presentan sa media ang suspect mo angkon na mo execute og kini aga extrajudicial confession mga kabombo. Unya pagkahuman ini arraignment na moingon nga dili ako nagpatay, dili ako naghimo sa krimen, apan gipugos lang ko ana mao nga nitando ko. Unya lesson learned na ni sa mga bana nga di mo ditso og salig sa mga barkada. Kumpiyansa kayo ka kung malipat lang ka gamay o nayon rakas imong barkada. Kini manggod ang suspect barkada rani sa live-in partner sa biktima. Kining suspect nga si Darin, kauban ni kanunay magduwa og basketball, si Darin og si Junji. Si Junji ang live-in partner ni Charina. Kinsa bagoy magtuo nga sa ilang kasuod nga amigo unayon og patay ang iyang asawa, iyang uyab sa iyang barkada mga kabombo. Kinsa bagoy magtuo ana nga sa ilang kasuod nga amigo kay haubas basketball, magduwa og basketball mga kabombo kay matud pa player man si Darin mga kabombo. Kinsa magtuo ana nga unayon og tukob ni Darin ang iyahang ang live-in partner sa barkada, kani si Charina mga kabombo. Unya sa mga asawa kung maligo gani mo adto mo sud sa balay sud sa inyong CR, dili gawa sa balay aron dili mo busuhan. Kaning namatay nga biktima kanunay man ni nga busuhan na man ni mamuso ini kaligo ani tungod kay sa gawas naman sa balay siya nga maligo mga kabombo. So manghinaot nga kining nigawas nga investigasyon sa atong mga sakop sa kapulisan mauna ni siya. Dili kay mausab ni ngadto karon sa dagan na sa kaso mga kabombo ngadto sa korte. Unya matod pa ni acting mayor Raymond Garcia, di siya gusto mga kabombo nga kutob lang sa filing sa kaso. Dapat doon na joy finishing mga kabombo. Buot pasabot ba nga na conviction, buot pasabot ba nga makonbikto gyud ang maog suspect mga kabombo. Dili kay kuan lang kanang for the sake of compliance nga maka-file lang sa kaso. Unya wa ni gigamo-gamo, wa ni gidali aron dili mabakjab. Pulido ni ang mga kaso ipasaka batok sa maog suspect mga kabombo. Dapat bugat ang mga ebidensya, mga circumstantial evidence, ang mga witness nato, no, kanang niag dapat consistent gyud sa ilang tinubagan. Magdagan ang kaso anis korte,
Basta na niya mga malubog na si Mako malubog ni mga kabombo, no? Ilabi na makakuha ni abogado nga ngilngig pod kini si Darren na mga kabombo. Onya gidaig ni acting mayor Raymond Garcia ang ato aga OIC City Director mga kabombo. Kaya matupadalin ako no kayo nga na-locate dayon aga persons of interest nga mao gyud ay suspect si acting mayor ayang gidaig si Colonel Antonieto Cañete, OIC Director sa Cebu City Police Office, gumikan gipaspas sa dakpan ang maog suspect. Apan alarming pod kayo matod pa ang kanini aga gihimo sa maog suspetsado sa pagpatay ngadto karon sa usa ka promodizer. Promodizer ni ang mga display ani baligya ni mga medyas. Ya mo na gituok niya gi sunog pambuhok mga kabombo.